Mga Buhat Kapitulo 20. Sa pag-undang na sa kagubot, gitigom ni Pablo ang mga magtotoo, ug human niya sila dasiga, na namilit siya kanila ug miadto sa Macedonia. Niagi siya niadtong mga dapita, ug gidasig usab niya ang mga magtotoo didto. Unya, niadto siya sa Gresya, ug didto nagpabilin siya og 3 ka bulan. Nanggandam na siya pag-adto sa Syria, sa dihang nahibaluan niya nga ang mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kaniya, busa mibalik siya agi sa Macedonia. Si Sopater nga anak ni Priro, nga taga Berea, nikuyog kaniya. Nanguyog usab sila si Aristarco ug si Segundo nga mga taga Tesalonica, si Gayo nga taga Derbe, si Timoteo ug sila si Tikiko ug Trofimo nga taga lalawigan sa Asya. Niuna sila og naghulat kanamo didto sa Troas. Unya, pagkaliwas sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, milawig kami gikan sa Pilipos, ug sa paglabay sa 5 ka adlaw nangabot kami sa Troas ug didto nagpabilin kami usa ka semana. Sa unang adlaw sa semana nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon, ug ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabii kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Daghang mga suga didto sa lawak sa itaas diin kami nagtigom. Niadtong higayuna, si Eutico nga usa ka batan-ong lalaki naglingkod sa bintana. Samtang nagwali si Pablo, nagduka si Eutico, ug unya nakatulog ug nahulog sa yuta gikan sa ikatulong andana sa balay. Patay na siya sa dihang gikuha sa mga tawo. Apan nanaog si Pablo ug gigakos niya si Eutico. Unya mingon siya, ayaw ka magkabalaka kay buhi pa siya. Unya, mibalik si Pablo sa itaas ug gipikas-pikas niya ang pan ug mikaon. Nakigsulti siya kanila hangtod sa kadlawon ug unya mibiya siya kanila. Buhi nga gidala sa mga tawo si Eutico ngadto sa ila ug nalipay sila pag-ayo. Miuna kami gikan ug milawig ngadto sa Assos aron among hapiton si Pablo kay mauman kini ang iyang gitugon kanamo kay nagbaktas man siya pag-adto didto. Sa iyang pagsugat kanamo sa Assos, gipasakay namo siya ug nipadayon kami sa Mitilini. Gikan didto milawig kami ug sa pagkasunod adlaw miabot sa atbang sa Kiyo. Paglabay sa usa ka adlaw miabot kami sa Samo ug sa pagkasunod adlaw midangat sa Milito. Mihukom si Pablo nga molabay lamang sa Efeso aron dili siya malangan dito sa lalawigan sa Asya kay nagdali man siya aron makaabot sa Jerusalem sa adlaw sa Pentecostes. Samtang didto si Pablo sa Milito, gipasuguan niya ang mga pangulo sa iglesia sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakigkita kaniya. Sa pag-abot nila miingon siya, nasayod kamo kon giunsa nako paggamit ang tibuo kong panahon samtang ako uban pa kaninyo, sukad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulubon sa Ginoo bisan pa sa mga pagsulay nga midangat kanako gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga pugianan. Iawhag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol ug sa pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo moadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang bilangguan ug ang mga kasakit. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili basta lamang matapos ko
ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan og nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa niining adlaw sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas ayaw ako ninyo basula. Kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk-ang katuyuan sa Dios. Bantahin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At man usab ang iglesia sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ako kaninyo, anahaon kamo sa mapintas nga mga lubo ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtotoo. May pipila unya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtotoo sa pagsunod kanila. Busa, pagbantay gayud kamo. Og hinumdumi nga sulod sa tulo ka tuig, gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii uban sa mga luha. Ug karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan nga iyang gibalaan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o bisti ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod nga kining akong mga kamot naghago sa pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan nako o sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdum sa giingon sa Ginoong Hesus. Labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini masulta ni Pablo, miluhod siya og nagampo uban kanilang tanan. Naghilak silang tanan og migakos og mihalo kaniya sa pagpananilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya, gihatod nila siya ngadto sa sakayan.